Mayong buntag, kanatong tanan din sa akong channel. Okay. Aniyan po kita sa Valentine's Day. Ang Valentine's Day ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kaya mao kana ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing nasa atong kahilagman, mubati ug kalipay, mubati ug kaguol. Usa atong pasidunggan kay ang kasing-kasing nga malipayon, tunhay ang pamilya, walay problema. Mga kaigsunan mo ba? Okay, bitaw adlaw ron sa kasing-kasing, balak to nga di mao. Adlaw sa kasing-kasing atong tagag importansya o karon malita diri. Bisag gamay lang importante nga natay kahatag nga kasing-kasing paghatag balag dili mahal. Basta kay gikan sa atong kailagman atong ihatag nila dako na lang kaayong balyo sa kinabuhi mga kaigsunan. Okay, diata diri kita na to ang Tagbilaran City. Bisaya na nato ni parang nindot na natong pag-istorya o pag-presentar sa Valentine's Day. Mga kaibigan, bahala na mo basta kay magpadayon ko. Okay, mga ni kaibigan ang mga higala di kaibigan Tagalog kaibigan mga higala mo ni karon ang forma o ang makita nato sa Tagbilaran City sa dispiras man o dispiras nakamulay bahala dispiras sa Valentine's Day daghan kayong bulak diri buwak sa ato apan ng ngitian buwak. Makita nato diri sa kaigsunan o tatawa ang bayo kay malipayon ay ang kasing-kasing sa adlaw sa kasing-kasing kasing-kasing tanan. Okay, mao ni atong tagaan o singala kahulugan ang maong saulugan. Okay, nata diri nisulti sa Tagbilaran City aron tan-aw kung say naitabo sa dispiras sa Valentine's Day. Daghan na malit daghan po na nakita na ito nga baligya arang nindota o pula ang kulor dan nindot kayo kasi katag pula unsang klase sa pula ayaw na mo tagayin ayaw kayo daing meaning pula wala kasing na dugo sa ato ang kalawasan pula na naghatag ng kinabuhi makita mas maantik o malipayon na kaigsunan. Okay, mo ni patubang ka sa alturas so atong doon kita o napapoi na maligya dito dagan diya nalagyan nani sa kilid sa City Square Mall na kaigsunan. Daghang bulak na fresh flower ni fresh kong bulak Tagalog na. Okay, bulak. Okay, manang di managad. Okay, klase ato na hinagbuan vlog ay masuko murag masuko magmugot na po mga batan-on na pakibaw vlog mo silukso mo tibang nimo. Ay ito na mga tigulang murag ato ganin mo ay video ana ingana lang reaction sa mga tawo nga wag ko vlog. Okay, adi sila gusa akbol na sila ug labay ko sila nga paninana di ko bidya na mga kaigsunan. Okay, ato na pa puno baron na tingaw po mo ni ang vlog. Hindi mo boring boring sa pampa English hindi mo pulan ito ng boring galahim na yan makihata na nga lang boring ng mga tao dito. Okay mga kaigsunan, sa kilid sa altura sa cottage sa bird cottage di na makita ang ilang paan kalitan sa baligya sa maong hugis kasing-kasing. Okay, so okay, padayon ta padugdog ka diri. Okay, ito katubang nga puto sa Tokyo Mall. Okay, tabok ka ni Christian Lane. Kasi nga Christian Lane. Okay. Wow. Ito ang Juan Altasita. Okay, diri katabok apo daghan. Uwak aga na yung hugis kasing-kasing. Dili format kasing-kasing. Okay, dito sa Tokyo Mall. Okay, posisyon dito na ba yung mga uyab na nagkadit-dit nasa na ilang quadrangle. Okay, ang maritis tani o mao na diladana ato lang nga vlog awat nila po na kaigsunan. Okay, dito sa kilid
nagyapon sa asalingi na ay daghan. Nindot kayo mga baligya, mga hugis kasing-kasing kami yung tao nga ang tao no. Ganito ng kasing-kasing dili mga sa panang uban. Kasing kumla gamit sa kalipay o kaluoy. O kana kung dili maluoy kami way kasing-kasing sa ito pa, way kasing-kasing na may kasing-kasing kaya walang gamitan nila sa inaayo nga pagigugma o ang ila kasuko ang paggamit na sa ilang kasing-kasing o political dagan na ituyo at kung sayang baliton kasing-kasing kanang kasing-kasing nga dako abin yung sa kasing-kasing nga dako matod pa nila dako ang kaluoy ay hatag apoy tingaling balihon dako ang kasuko ay duha mahita kasi tao dali masuko dali maluoy okay mga ako na okay ato padayon ta mga kaigsunan atong panaw ni ato sa sulod sa BQ Mall atong linawon atong tan-awon o dun sa naitabo diri sa Dispira sa kasing mga kaigsunan. Okay mga kaigsunan kinapunta napadungan ni arita sa may tubang sa taga tubang ani nato sa island ng City Square Mall mo kuno ni di man pudak ko tindahan ang lamig mall ko may gisuwap di basahon lang ko na to joke okay yun ako niya mga jeep padung sa terminal Dao sa akong sakyanan padung pauli kaduha mi duha ka sakay man o sa English pa 2 rides o ba na 2 rides sunod-sunod lang po sa mga istorya maunay isulti o kaduha sakay 2 rides okay mga isunan dito ato sa akong giingon na adunay mga cake baligya dia sa una ambot na pa bakaron naon na to cake hugis o forma kasing-kasing mao ni ubang na ta mao ang gikiring-gingon ako naon to na kasing-kasing gino balon klaro dia kasing-kasing cakes sa ilaw mo kita niyo mga kaigsunan kadang kasing-kasing dugba kasing-kasing so way kasing-kasing uban okay mga kaigsunan joke lang na may kasuko ng atong mga istorya mga kaigsunan okay padayon ta mga kaigsunan kay padung na pong pauli mga higala okay ari taagi padung sa terminal dayon sa Dao dayon pauli og sa mo ni padung pong pauli og naay traffic enforcer o dupa in town siyang taga doon sa Balintay Dispira sa Balintayan sa mga uli sa ila ng sa kabisin taon sa trabaho sa minabuhi kasing-kasing yapon kay iyang ihatag sa iyang pamilya mga kaigsunan di ba kasing yapon gamit kaluoy yapon importante gani kasing-kasing og daghang salamat okay City Hall ni si bagong na City Hall daghang salamat sa pagtan-aw sa pagsunod sa ako ang vlog ni kaigsunan bisay nila ko ning vlog kasi malingaw po mo tanaw lang hindi ganahan i-off mo lang po lang yung YouTube okay at ito padayon ta sa Katuldes sige sakay sige kung tira sa kwan kilin ay ka upload okay daghang salamat mga kaigsunan sa ko mo ni Island City Mall sige salamat kay mahuman okay dili na gyud mahuman ni kaduol naman okay mga kaigsunan daghang salamat sa pod mao na gyud ni Island City Mall Dao na gyud pauli na gyud ko mga kaigsunan mao na ni daghang salamat og mahimo subscribe mo hindi kung mahimo wala ramin niyo